Human na apil sa top producer sa online child pornography ang Cagayan de Oro City, gibalik sa Anti-Pornography Task Force sa syudad ang City Ordinance 1890 o ang Anti-Pornography Law aron hunungon ang kalihukan sa syudad. Lakip sa mga gidili sa balaod mao ang pagprinta, pagpakita, pagpakata, pagpamaligya ug mga malaway nga hulagway, salida, storya ug uban pa. Ubo sa City Ordinance 1890, mamahimong makabayad og 500 pesos ang nakalapas sa balaod, samtang makabayad og doble sa 500 pesos ang makalapas sa ikaduhang higayon. Kung makalapas pa sa ikatulong higayon, makabayad na og 1,000 pesos o mapriso sud sa 6 ka mga buwan o mamahimong makabayad og 1,000 pesos ug mapriso, depende sa desisyon sa husgado. Gibutyag ni Superintendent Danilo Tumanda, kinsa Deputy City Director for Administration sa Cagayan de Oro City Police Office, nga matod sa report sa International Criminal Police Organization kon Interpol nga kasagarang nakit ang IP addresses sa mga porn sites naggikan sa syudad. Hinuon, giklaro ni Tumanda nga posible nga ang mga IP addresses gikan sa syudad apan wala didto gibuhat ang maong krimen.